Iya na. Bergal sa pare. Bro. Ito, gini. Bawa ko rin mo nga. Pare, iki. Murong saylo na. Sa ilo na mong upaw. Oh? Balik ko dito. Nagpo sa Asa ka na siya pa doon? Itago sa likod. Iluklok sa ako likod. ni lukluk migo ke. Amro pa do mo ni simba ting eh. Di ba ka nakakita? Asa ka na siya pa doon? Migo nga. Mura mag-spotting kayo. Duha ra gyud paingnan na ni buangan ug simbahan. Nga nung nakaingon mo kagsimbahan nga. Ay, naw nga. Sus, perti na madugo na. Ay, simbahan. Kanto siguro nagbuangan siguro eh. Pero ato po ko tanon. Oh. Ay, amigo na kong gwapo. Mama gwapo, pamoso tao sana. Gwapo, pamoso tao. Ari, oy, kuning ba mo oy? Domingo, di mo manimo na magkuha yung saan ninyo. Kamus. Amigo na. Kuning ba mo oy? Uy, Domingo ron pero ka yung sa. Ano mo manimba? Naunsa no? Migo, sus. Kini among pagkatao, migo. Wa di bisa, migo. Di ko mo to nang may sabi ko. Uy, tao ning kalibutan na migo may sabi ko. Natin sa tanan migo. Simba mo oy. Apo dira di mo simba. Pwede ra nyo ipadana ko. Ang yung sa Unsa ba migo? So, dianti o kanang kon. sapi. Irigal siya kus pare. Hindi ko manimba. Bigo, ang tambang na kanyo migo para mausap mo sa makuha niyo sa. Biyan mo sa inom kay ang inom. Way makuhang kayuhan sa lawas. Way ka makuhang kayuhan sa lawas ang inom. Biyan mo. Ako, ang pang-official pare nga biyan ko inom. Mubiya mi pero bahog na lang. Bahala way. Maong mo biya ko sa inom migo kay ang inom way kayuhan makuha sa lawas. Bahala mo di mo biya. Kay kung biya mo official. Wa mo na ko rosan day. Ay, hapit mo ulit. Biyan ta mo day. Ay, bahala mo ginawa. Migo, ay galing mo ta irigal sa pare. Ay, irigal siya pag mo sa ka. Ang pare nito, yung lali migo. Parepare mo pero di mo pagkalingin mo pihing mo ni. Ay, magsimsim pa na ko, ulit ako. Maglakaw ra ko. Magaling ko hapit ako. Oh, rosan day. Mubiya yung sa ino. Bahala mo timong biya akong biya ko. Malit ako. Ay, bahala mo na. Ara na ko. Manida to kami. Pati marunong na. Kita nila kawan. Yati, ako umigo doon sa maglaktan. Di mo siya nga maglakaw. Karbo kita nilang laktan lah. Yati, naglakaw nila. Ang sa? Naglakaw. Nagkatubang na ko. Ang sa? Naglakaw. Nagtalikod. Wala na something na kumigo na. Duda ko alala. Ikan na duhara ba? Basta mo na magkuyog. Inom ginatirada. Di na siguro kumusimbay. Tingbo na siguro na ako sunod Domingo. Sabotan ng pare. Pare sabotan na. Ingaw sa ko. Nagduda ko doon amigo na ko. Ang usa. Naglakaw, nagkatubang, usa, naglakaw, nagtalikod. Laruhon tani eh. Gamit sa kumbaga sniper ani. Kamang-kamang ukoy-ukoy ngaway kasikas ug tunob nga mabati. Laruhon ko ni. To ko sa kamigo. Wa pa ka to kabantay sa. Wa to kabantay migo eh. Sige maglantaw diri. Wa pa ka nang paniid. Kabahala ni. Day siya kita kay sigug atras gud. Wa ka na makamatikod. Mura bitaw no. Mura maka patikod gini. Pero ako ni bahala ni. Ay kumutag-utago ni sa likod. Mura mo kasabot akong duga amigo. Kasabot gito. Klaro kini kasabot. Para di sila kasabot ako. Adi siya ko pasabot nga manid ko nila. Unahan ako sila na pisto. Kiboko sa sila pisto. Unahan ako sila. Mag-una ko dito kay kini mga sniper. Dali kini ka kita asa pisto kay eskwela ko tag Boy Scout Ranger. Unahan ako. Wala to kabantay kay padayon ng tuglakaw. Ato ta sa tong pwesto to. Oh. Lami ito nga buwan rin dress. Ako na ipakita kay piktim laylaya magsig atras. To naman. Turahan. Ini takit sus lami ito nga buwan. Bugno kini lang beer. Bilang pisto. Dili kita. Tara. Lari siguro. Tago. Pasa tadi kay. Tara deh. Tara kini sakto kay silibon. Ang Boy Scout Ranger di kini sakto ang Boy Scout Ranger sakto ka strini. Strini nga dili Boy Scout Ranger nga army. Ang bus tirada murag MP ba? MP rebuilding ni kay way ano tirada gini. Tago dili dali ni. Sik kini gari. Ini kita lang gusto. Ini mo. Pati mura ni. Chikan pa na nga. As. Oh, libon pa manikop ni. Ani ko paabot pag buton. Di ka madali. Madali gitu sila. Ay, sakto kayo. Mulihog ang tanong. Layo ang likuran nila. Ang mayo ani para di mulihog ang tanong. Paluduol kini ilang kanang likuran ang tagyanan nila. Ilang likuranan. Kung birahon.
Laro mo talig gura. Dul itirada ba kay og dul itam si Piet. Siniguro ni atong Boy Scout Ranger. Oh, ano mo ang libon ki. Oh, wala. Tirada gyud ba kay Boy Scout Ranger ko da sakto ka sa training nga sud grabe training nga. Di alim, mo ni nga nagamit na ako training. Ambos tirada. Pabot ko kadiyot kay og dito madugay, madali gito. Dito madugay, madali gito. Kita ako na dre. Tago ako pabot ko kadiyot. Wahawa na. Lamya kinong. Abot ko. Asa na bir? Uhon kayo. Adi sa likod ko safety kay ni. Ay, ato na ino na. Kwa. As, unsa? Higam sa rin na. Sikari. Ayat. Abo mo kita sa disgrasya ni. Inom ko ta. Bahala man galukot basta makainom lang. Baru lagi. Mag-inom tag. Inom. Anto tos pwesto kay bugno kay biri. Pipiri ako. Ang baso dere. Mga. Ako na. Di na mo masuwa. Mau ni baso atong gabiton kay imnan na zero. Wow, wala problema na eh. Kaon tayo. Oh, sas. Limpyo pa kayo. Itilaan ni zero. Man, kuman na naghugas. Limpyo kayo. Ya, saman. Ato ta. Oh, ato ta. Hina. Madugay na dali gid. Dali. Abot ta. Tago. Safety daan. Ang Boy Scout Ranger sugdan na to. Tago na ta. Gusto to. Kating. Ayay kita gusto to. Pabor kay sa dibaksa. Pabor sa pagat. Unsa pinapita ri? Kuan, kanang kasatpan. Aw, Ako sa pan. Maglingkod na ta. Uy. Oh, pretty rin kita. Ato sa iro gamay oh, kay. irog tan gamay kay. Gamay. Whoop. Iro magamoy. Abot ba kanila ko? Mas maayo ni. Para ta mangin kay. Tago gamay ba? Siguro waya to masimba. Oh. Mao gid migo. Bro, masimba siguro to sa. Ani si Mato migo na. Nagrigan pa ko sa pare ato migo. Mao gani. Regards sa muram sa kanay. Shupi hari ng padala. Oh, ito ay hari. Imbisi mo dre. Sugi na migo kay. Hawa na migo eh. Dai. Nawa din beer lang ni Perion. Dili ni taw Andre migo. Ha? Dili ni taw Andre. Ay, siapa dia bin. Nawa din ko hawas. Nah, doon na to. Isig lumba nagpanaga ni Ros. Ito inom lingaw nito ah. Katong sa kamigo gusto ko tuman. To ani simba na. Ya, ako ni ablihan kay. Ablihi ka na ba? Ablihi na kay. Hawa lami ani inom gid. Por mo limsa sa panipon. Ha? Isiyok na leaders. Gablihan na. Murag gablihan na. May gablihan kay oh sad. Paabot ka dito. Paabot tayo itis timing mo na to. Sugdan na ta ya. Ako ani ha. Imo na. Angkan na may bimula. Sakto ka stagay, yahi kayo. Ako ani imo na ba? Para sing mo. Dali ah. Dali. Goya. Dali ah. Lain kay mayabo niya ni. Mas mayo nang mayabo aris ba? Bakit? Iti mahala sa beron 160. Buwan mo. Ako ni, yan na imbudo dia aron di mausik. Dakuwas lagi buduhay, di masuk si bawa. Lapas ba to? Awas. Para di mausik. Ito ka ba na dia? Ya. Bro, kainom ka kape. Sutang lami. Pugi. Gini ako ba? Oh no. Shush. Wa bilin oy. Ubiyaw ng amigo. Sirok basta tanang sirok. Sirok pa sirok. Pugan mo maayo. Pagkaangol lagi inom mga banyagan nagko. Angol lagi inom. Tilok na migo, wa gyud bilin. Oh, juga itu. Dali ada, imo na sana den, ko na sad. Disimba ka to tong migong usa. Ano mo katong nangantawan dito nga? Ipadungan na dito. Lakaw na. Ug dito simbahan ato tos bungan. Pareha ko rin mo, God. Amigo, dali na amigo kay. Hawa na amigo. Wala. Nagdali. Ito yung kabigo na. Lamig yung kinimbir. Ako na imnon. Oh. Puga naman niya kung baga. Baba, lami na tungap-tungap ay. Woo! Mangisang ko, amigo. Nasa ka naman style. Ya, naman din ang balik. Tagtampunan pa ko na yun. Sige, tuo gagawa ko yung kwarta. Tagap. Sincere rin tingog. Ay kablag amigo mo balik ko amigo kay mitras bugnaw pa. Lami pa kinabalik ko. Balik nga. Mangisang ko, ari-ari na ko mangihip ko. Gaano ba ka sa una nga? Pangi-pangihin mo, sumangil lagi. Iba naman.
Patagbaw tag sampiti mo. Asam to si Migo Jiri nga. Luwa man. Ano nga pa dol? Dali ya. No. Kapit na mo. Gabi, gabi. Sa mo pag human dia. Umana. Biya gani boy. Aha, kabasa ron ni. Nahihiyan mo akong purog gamay. Purol o saban? Imo sana. Kau ang taning dahon na sa mukha ning dahon na di kita sinong naon ko. Ato baliw gamay, bahala masukon tagiya. Klaro na kay. Naw to nga mura mo si Piolo Askan. Lugar ko migo. Kuot kirada. Balik ni akong sigarilyo. Di na na ay sinugi. Ipaw to Migo sana. Ang inom, simba mo to. Ingana ba ganina nga? Ingana ba ganina nga? Bagay sa pare. Bro. Migo, diri. Bawa ko rin mo nga. Di siguro pa daw pare iki. Murong sa ilo na. Sa ilo na mo upaw. Oh? Balik ko Labaw dito. pa sa ubis. Siguro ko magdaga. Ginagawa mo. Sige. Padagas pare ya. Naon lang dana. Oh. Dapat on mo eh, parang kaskaro. Saan? Murong pasar sa parionon migo. Ha? Murong pasar ni sa parionon. Ang una ka siguro. Ibnan, Migo. Oh, ako na migo. Oh. Wala lagi sodom ko. Kita na. Bago bagay na kita kayan niya. Lingko ko isod. Bailan ba nga ako mo inom kay wa gyud hibil kanina am lagi hibil gamay. Ya. Kin sabay pasingin lang to ana nga. Sino man na kita nang duha dre. Atong amigo sa nga. Kusi kita mambus. Usa pa mo kainom. Imo ka duha naman. Ya, imo ni bisan katulo na. Oh, ang kita. Ang imo ha. Imo na mag-inom. Ya. Masangil pa ko nga. Ano man lisod? Ako ang tagay na kay. Adi kay mainom man na nga. Alkansi na mo kuha ni. Ang kansi man. Ah, sige, ipisan na. Okay, hawa na ko yun. Imo ka tulo, ako ka kausap pa. Okay, bahala lang. Kansi, gabi, wala ko magkansi ko. Nakatungko. Karoon, kansi ko. Anong man kansi mo nga? Kaya, ako niya. Itagal ko sunod mo. Ningo sa kag nga, uwa kinom. Ko niya? Laki, ako sunod. Impoy, guro imo tag-inom niya. Semangat. Kitar may pasilan niya. Ikaw kumos ng asawa. Tumbag be, okay ba? Luma, kini. Binuang ni Luma. Ako kausa niya, ya, katulog. Ah. Kisa may inom na nga, kita naman duha din. Kami rin duha din. Ya. Tabi ya. Nah, kini. Muasa niya. Klaro kini tagay ya. Ni, ganina wa siguro imo tag-inom. Tara, imo na. Ya, ako ni. Mo na. Tara. Klaro man kainom ka na. Tagra biya inom eh. Inom. Oh, dapat pungga mo mga kapur gud. Nang labaw. Huwag yung hibilin. Ya, klaro na kainom. Ako na gito kay wala ka duha, imo katulog. Di yu taka pamasangin na tong sa kami ko kay tuam to simbahan. Imposible kayo. Siya minom, dahan kita kan duha dire. Ya, pagtagay ko mo ngihi man ka. Pa siguro imo to ginom. Ikaw ko sinanggar ay dagway mo. Oh. Wa kay nang Ay dagway mo na. Pay matar may. Libat-libat may tus lokog silagom. Ya, kini. Imo na. Ako ni. Grabe, opat na iya. Ako kaduha pa. Di ko palkan si. Na may lawg ko. Ya, opat na. Ako kaduha pa. Ang katol makaut. Andi katol makaut. Mo na. Ako na. Mo na. Ya. Atay mo ang bro. Kay ihi ko na sa ko. Oh, Basig. Mangi, ika na sa mangi. ngis ako. Di as ka. Kini mo sige ihi. Tabi.
Nga oy. Grabe ka pag mura bang naibtan? Ini, kaya ginawa yung tawag gamay. Ang isa pang yun. Padong rin. Padong daw. Muna akong yun. Dan aku ini sa oy. Lahan yun. Grabe sa init to. Dan akong kaupo eh. Ini na, dia kayak aku asurun. Oh, ako ani? Muna. Pinupang. Uli disud lagi. Nasa kana. Kinsa may mainom man nga. Atong amigo sa tong siro kay ginom nga. Hangul pag sus. Ug ako mo inom ani. Why mahibilin nga kanina amin hibilin? Nah. Kita juga nga kita gaya ti kaya. Unsan tao. Di gini ako kay. Oh, ako ilham magkainom ko kay wa gyud mahibilin. Kinsa may ginom na de. Kita raman duha diri. Di yung kumutugin, ikaw yung nag-inom na. Salah. Kita ba yang amigo, kita ba yang doa dari amigo. Ang usap amigo na to. Simba ba to? Berasa kay atong gusto ng mga kanang balay at bang hindi daw siya. Asa man ang balaya, Ligo? Kenapa? Hindi daw sa kasi wag ka tinawangan ito. Budakan siguro na, budakan. Marami ko. Mamang. Tagayan. Wah, kayo mo. Nya. Baltagay. Gapon, inom ko ya. Tagayan nga, wag gapon kayo. Pagsalam ko kay libaw to bakong balhibo na. Magaling na nga. Haunted house ba na? Berarti kalau gua atong ginom. Ayo! Delikado! Lugar! Tawan! Lugar ada! Ayo! Sukses. Ilan akong gibiyaan. Oy, layo kay gian. Masurkat ko sa akong gikutan. Kay ari ko sa gian, layo man gian. Masurkat ko gikutan. Kainom na sa agway gasto. Kainom na sa agway gasto. Basta mga Boy Scout Ranger, kainom mo yung gasto. Bahala gila kong gibiyaan. Baso? May baso-baso, tong nga way. Ang sarap ng feeling kapag may red horse. Ang sarap ng aking buhay dahil wala tayong gasto. Wala mabalik. Wala gina. Tongab tirada. Goodbye ang mga amigo na isahansan mo. Adios. Dami lagi ni red horse may gasto. Tanlas. Goodbye. Tongab tirada.